nga sa dihang giluwas kita sa atong buhing Dios. Dili pa tato balaan og buotan, usa pa tato katawo nga makasasala ug dautan. Busa atong hinumduman igsuong nga wala pud tay igong rason para ato silang tulisukon. Panahon sa ilahang mga kapandulan, kay bisag makapila pa nato sila makitaan sa ilahang mga kanya-kanyang mga pagkapukan. Dili ka na siya paigo nga rason nga ato silang buhian ug mga istorya ngadto sa ubang mga kaigsunan. nga ato hinuon silang dauton pagayo pasakitan. Sa mga igsuon atong hinumduman nga Wala baya kita masayod kung magpabilin pa ba kitang likon sa unahan. kay basin nun niya nga ikaw gako. Kita na pud unya ang mapandulog mapukan. Kinsa ba kita para mo hukom kanila? Kinsa ba kita para mo tuliso kanila? Nakalimot ba ta nga niagi man sa pagkadagma? Nakalimot ba ta nga niagi man sa pagkabackslide sa una? Mga kaigsunan, Naluwas lamang kita tungod sa iyahang dakong gugma. mga kaigsunan, Kung nakapadayon man kita tungod lamang ka na sa iyahang grasya. Mga kaigsuonan, naluwas lamang kita tungod sa iyahang dakong gugma. mga kaigsunan, Kung nakapadayon man kita tungod lamang ka na sa iyang grasya. Musa magtinabanggay kita sa pag-ampo ug magtinabanggay kita sa pagdasig. mga igsuon magmabinantayon kita sa atong mga sinultihan ug mga inistoryahan. Kay imbis nga to unta silang tabangan gikan sa ilahang mga pagkapukan. Basing wala na ta kabantay igsoon nga ato na di ay sila gitiwasan tungod lang sa mapatuyangon natong mga inistoryan. Busa igsuon na to gyud kanunay hinumduman. Nga kitang tanan ni agi usap sa susamang mga pagkapukan, mga kapandolan O sa mga nagkalahilahing mga sitwasyon, sa mga pagkapukan. busa kung mga kaigsuonan, kung
man kita'y mga makitan nga napas sa ilahang mga kapandolan ug mga kapakyasan ato hinon silang tabangan ug kanunay nga iapil sa atong mga hiniusang mga pagampo. Kinsa ba kita para mo hukom kanila? Kinsa ba kita para mo tuliso kanila? Nakalimot ba ta nga niyagi man sa ta pagka-backslide sa una? Kinsa ba kita para mo hukom kanila? Kinsa ba kita para mo tuliso kanila? Nakalimot ba ta nga niyagi man sa ta pagka-backslide sa una? Kinsa ba kita para mo hukom kanila? Kinsa ba kita para mo tuliso kanila? Nakalimot ba ta nga niyagi man sa ta pagka